kainit. Ang among mga tanong nangamatay na. Inahan sa kanunay panabang, tabangi kami. Giwan sa giwanon, giwan atong saulogon, giwan sa giwanon, giwan atong ipasigarbo sa karaang sugiwanon, nagihupang sa panahon. Ang ngalan nga giwanon, gikan sa dagat o kahilat man, tubod nga mitungha, ilalom sa dagat, giwan na himugso, giyaman. Buntag nga nagdanag, pangisda o pangumang, pangina kinabuhi sa katawan, yuta nga natauhan, giwanon madasigon ng tandaan, nagtinabangay, nagkahirusa sa giwan na tong sa ulugon. Giwan tubot sa kinabuhi, giwan na iyahan nga bahandi, sa mata tulo sa tubig, paglaw mandala, giwan nag-awit, kinabuhi ang giyang umay. Nagiusa, walang sa inahan sa kanunay na palababan. Ang grasya pasalamatan, bahani kininagikan sa kahitasan. Pisahan, kapiling na tong hampingan. Ang tanganan madasigon, nalina ka mo masadya, nakita sa giwano. Walang stima sa giwano. Malumok ug matitabanon, ngisi sa mga tao ug mawalay kahumanon. Bataon ug tigulang na tinabangay, kultura nga gihandom sa kanunay. Ang sayaw sa giwanon nagsadya, ang tubo